Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabaranggayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay ra ba ang baluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang Pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unay nigtindog ninyo dito sa gawas o magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihiin taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wa ko mahibaw kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wa ko mahibaw kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o paggagot sa inyong ngipon. Inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaak o kang Jacob o sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo mga gikan sa sidlakan o kasadpan o gikan sa amihanan o habagatan nga mutambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya katong naawahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon mahiuna maawahi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga minahal ko mga parokyano, katawhan sa Dios, kita nga nanimba karon, mga online viewers and followers na to, gikan sa nagalain-lain dapit sa kalibutan nga nagsunod usab ni atong online mass. Kita nga nakatagamtam sa mga panalangin, grasya o tabang gikan sa langit karong simanaha o sa tarang adlaw sa itong kinabuhi. Good morning ninyong tanan. Dahil ng Diyos sa di maisip ng mga grasya o kabulahanan nga atong napahimos lang gikan kanina. Sa Ebanghelyo karong adlaw niya usa ka mahinungdanon nga pangutana. Sir, giingnan sa usa ka tawo ang Ginoong Hesus, "Sir, jutay ra ba ang maluwas?" Pangutana nga ang nangutana gapaabot og tubag in terms of number. In terms of number. Kay og bulanon pay nangutana sa Ginoong Jesucristo miyo man ni og, "Brad, diyo rabay maluwas o atong i-translate na si binulanon nga paagi. Diyo rabay maluwas." Kamantay mo sa tubag sa Ginoo. Ang tubag sa Ginoo mo yan ang Ginoo, daghan. Daghan ang naluwas wa. Wapod mo yan ang Ginoo, gamay ray naluwas wa. Wa mo tubag ang Ginoo in terms of gidaghanon. But ang tubag sa Ginoong Jesucristo, usa ka hagit. Payog, "Sir, jutay ra bang maluwas?" Ingon na Ginoong Jesucristo, "Paningkamot." Kumantay mo? Paningkamot nga makasud kamo sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musuway apan di makasud. Mao na ang hagit sa Ginoo sa tawo nga nangutana. Paningkamot. Daghan mang mga related terms nining paningkamot. Naay pagbudlay, naay pangalisgar, or pangalisga, di ba? Sa atong pagpangalisgar, na mga tiguang sa una, naapoy
gitawag og pagpanikay-sikay o kining tanan matuhog sa usa ka kamatuoran, kining gitawag og paghago. Pagingon sa to Ginoong Hesukristo nga paningkamot, gitudluan kita sa Ginoong Hesukristo nga ang daan padung sa langit dili daan sa pagpakasadyon. Moy buti pasabot ani sa Ebanghelyo aron masabtan nato. Pagingon sa to Ginoong Hesukristo nga paningkamot, gitudluan sa to Ginoong Hesukristo tong tawo nga nangutana nga di sa joning daan padung sa langit. Haguin pangalisgar nga malangit. Paningkamot nga maghago ka sa mga butang nga makadana to ngadto sa langit. Kay dili ang langit usa lang ka lugar o sa kadapit nga musod lang ta didto nga murag wa jamutay kinahanglang dadon. Munaingon nato Ginoong Hesukristo, paningkamot. Kumusta man ang atong pagpaningkamot? Kung naningkamot ang makakaon, kung naningkamot ang makapaeskwela sa atong mga anak, kung naningkamot ang makabay o piskay, kung naningkamot ang makapalit o sinaw nga sakyanan, kung naningkamot ang makatigom aron makatur ta sa Amerika, sa Europe o sa abroad, kung naningkamot nga makapalit og mga propiedad, luyo ni ining tanan ang pangutana, naningkamot masabtang malangit. Samay atong gihaguan aning kinabuhian. Unsa may atong gipaningkamutan. Mo kining pangutana sa Ebanghelyo karon. Pangutana po ni sa Ginoo natong tanan. Hagit po ni sa Ginoo natong tanan. Pagingon sa to Ginoong Hesukristo nga paningkamot. Kitang tanan giingnan sa Ginoo karon paningkamot nga malangit. Father, panya paningkamot nga makasuod ka sa langit. John, ako niya paningkamot nga makasuod ka sa langit. Nara, Taldo, paningkamot nga makasuod ka sa langit. Tony, Budyongan, paningkamot nga makasuod ka sa langit. Mo'y buti pasabot sa Ebanghelyo karon. Paningkamot. Kay ngano, daghan man ang magtuo nga moingon, Ginoo ra gyud, ang Ginoo puno man sa Ginoo sa gugma. Wa may question ana. Pero sa pagtulunan sa Kristiyanos nga doktrina, di paigo ang gitawag og faith. Appeal nga makaluwas nato ang gitawag og good works. Kuyog yun na pagtuo og maayong binuhatan. Way question ang pagtuo kahingtuo naman tani anak. Pero importante usab nga magkuyog ang pagtuo og maayong binuhatan. Kay usahay ang atong paningkamutan ang mga butang nga mo'y makapa bugatin sa itong kaugalingon nga di ta makalupad padung sa langit. May istorya na kadungog na tili mo ani ang balikon para sa wapa kadungog. Dato'y taga-Bohol nga namatay. Bulanon nga namatay. Pagkamatay niya, adto siya dito sa gate sa langit na may inspeksyon. Ang screeningon man to kay gibag-o naman ang palisi ni San Pedro dito sa langit nga di ka makadam bisag unsa. Di ka makadag cellphone, di ka makadag pitaka, bisag way sud imo pitaka. Kinahanglan nga musud ka sa langit nga jamo jud kay hamong-hamong matod po sa mga tiguan. Wa jud kay hamong-hamong. Nasakpan man itong taga-Bohol nga namatay nga gakum-kum og juta. Juta gikan sa Bohol. Gikan sa Bohol gakum-kum og juta. Yang duha ka kamot. Kaya nga man siya dito, atubang dito sa gate, sa langit. Iinan siya sa anghel o sama na imong gikubtan brad. Juta ni nahugikan sa Bohol. Gadak og juta pagkamatay kay muna-muna na paningkamot nga makajuta ko. Gisibo ganin hugmuhon dito sa utlanan aron makajuta lang ko mong gadakog juta. Ingon naganghit, di ra ba mahimo din sa langit nga magdagjuta kay ang bagong patakaron ni San Pedro ron kinahanglan jamo jud kay bitbiton. Kay di man niya pwedeng buhian ang juta kay remembrance ko di sa iyang hinaguan sa Bohol, sinibugan og muhon.
Iyon naganghil nga, di mo nabuhian, anak rakas gawas. So, mga pila ka simana, dito rin sa gawas, sige pukong-pukong. Sige sa pungko-pungko nga kubot sa isang juta, danggay, gikan sa Bohol. Sabot mo, danggay mo, danggay ka ng jutang gahe, noon ay danggay. Gikan sa Bohol. Karon, daghan ng mga anawahin, isang kamatay, nakasuod na sa langit. Dahil isang kumpare, dahil isang uyab, sa una nakasuod na sa langit. Dahil ilang presidente, dadyong namatay, ikasuod na sa langit. Siya dito rin sa gawas, kapungko-pungko, kakubot, lagi sa juta sa Bohol. Di man siya pwede nga buhian. Kay mawa ang isang remembrance. So, kadugayan isang kubot sa danggay, kay natural o danggay, mga hagbong man na sa gingi-gingi. Sabot mo matigwag sa gingi-gingi. Kini, gingi-gingi sa isang pad. Nang losot ag danggay sa mga gingi-gingi sa isang pad. So hantod nga damo na mahibilin kay di paningot mo pag isang kamot. Kadugayan damo na may nahibilin sa isang danggay kaya pila ka simanang kinubutay atong juta. So namapha na lang siya. Papadamo na juta kay nagahagbong na nangahilis nagdanggay. Pasuod siya dito, gahilak in taon siya kay bawo siya di na siya mobalik o kalibutan. Hilak siya ito, kapijong-pijong siya, iyon naganghil na, sood na kadiri, kay damo na may juta, wala magkagida. So, pag suri ito, piyong siya, ilakilat siya, diya may dakong tilon, diya dakong tilon, iyon naganghil nga, piyong nga sa imong mata. Pagbuka sa isang mata, taod-taod, kinadako ang tilon nga puti, nagibira po sa duha ka anghel, giablihan, piyong siya dito, gahila, siya kinawili siya sa isang juta. So, pag-abli, iyon naganghil nga, sige, lakang padong sa sood, giablihan ag tilon, lakang padong sa sood, piyong siya dito, kay kakawili lagi siya, kag iyon naganghil, mukha na imong mata bra. So, pag-abli niya sa isang mata, ang una niya nakitaan kay Chocolate Hills man. Unya dahil Lobok River Cross sa kilid. Igon siya matay mo na muna na kung hilaka sa kong juta ni amari din ag Chocolate Hills of Lobok Children's River Cruise. Ingon aganghil nga to niya og unsa gani imong giisip nga bililhon sa imong kinabuhi tuwa po dito imong kasing-kasing. Daghang mga butang nga makapabugat na to sa tong biyahe padung sa langit. Mga iyon na Ginoo karon paningkamot nga malangit. Inaasa man dapita ang atong pagpaningkamot di sa atong kinabuhi. Kamo mga minjo dinhi paningkamot nga inyong kaminjoon mo'y makapalangit minjo. Agwantaha ang mga hagit sa kaminjoon mo bitaw ang kakabantay mo sa ikaduhang pagbasa. Ingon si San Pablo ato ni balikon kay piskay ni antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kinigikan sa inyong amahan kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Antusa paningkamot nga makaagwanta mo sa inyong kaminjoon. Karon sige makugpangasal usa sa mga di ko moangay o magkasal ko nga kanang batasan bitaw kaslunon. Kana bitong inigpaso sa groom o sa bride. Di ba na magdungan, no? Sa dabi na special una bitaw tong groom. Na ay hindi maayo nga batasan. Kana bitaw magpaso-paso ang inigpaso sa baji ug sa laki na magsigi gilingi-lingi, magsigi po babay-babay ang mga bisita nga nambong sa misa. Hi! Thank you for coming. Di mangguta na ang ngayon. Ang ideal na inigpaso sa bride o kamo mga dagag o litaw din kaslon mo inigpaso ninyo gikan dito sa pultahan ari mo tan-aw sa altar tutok mo sa altar kay inyong pagbaso naghulagway na karon musugod ko ni ining di basta-basta nga matang sa kinabuhi ang imong pagpaso adto sa kamo focus diri sa altar di ang cross na ang mahal nga birhen maunay tan-awa inigpaso. Pagpahinumdum ni mong Ginoo uban ni ko anihang biyahe sa kinabuhi. Kay gusto ko nga kining ahong kaminyoon mao ni makapalangit naho.
Mga ginikanan inyan, inja ng mga wedding coordinators din, ingna ninyo na inyo mga clients o mga anak. Ngayon, igpaso gani, tutok sa altar. Tutok sa altar, kay mura ka nagapanaw, nga di na imong direksyon o rumbo sa kinabuhi, ang Diyos, ang langit. Ayok na sabtan ko sa gipasabo. Paningkamot. Ikaduha o katapusan. Gawas nga maningkamot kita ingon ang Ginoong Jesucristo, paningkamot nga makasud sa sigpit nga pultahan. Sigpit nga tiguang kasabot pa ba mo sigpit? Sama sigpit. Ang say sigpit sa Cebuano nga lengguwahe, tulo ka buok ang gipasabot aning sigpit. Number 1 is piot. Sigpit means piot. Ikaduha, sigpit means buot. Ikatulo, na pa isa, sigpit means hagipot. Ikaduha rin yung mga pulong. Sigpit, guot, piot, hagipot. Puro na naghulagway o dili luag. Dili luag. Nga nung ingon man atong Ginoong Jesucristo nga sigpit ang pultahan sa langit kung nagdaghan ko nung mo try apan di makasud tungod sa kamatuoran nga ang atong kinabuhi sa kalibutan puno sa mga lingla. Lauman na marufader ang tigamit ni kay aron magamit pa nato. Matagaron og unya naa ang lingla. Unsa man ang lingla? Lingla sa dautan, lingla sa yawa, sa may lingla, haylo. Kanunay kitang gihaylo o gilingla sa dautan kada adlaw sa atong kinabuhi. Kami mga pare, daatubang mig mga lingla o haylo nga muguba sa among pagkapari. Mga maningkamot mi nga ang among pagkapari, maura ang tapoy makapalangit na mo. Subo palandungon o ang kong pagkapari, mao po'y makapaimpirno na ko. Ug namong mga pari tungod sa haylo o lingla sa dautan. Kamo nga mga alagad sa simbahan, daghag haylo nga makapalayo ninyo gikan sa gingharian sa langit. Nay may undang og liminister brad, sa matig liminister gud nimo ato pa mag-inom tagtubaan ni ato tagdirbe, buwangan usang hapon, sa matig silbi nimo nang simbahan sa mo makay mainom. Daghang lingla. Undang og choir brad, sa matig mata nimo sadyo ato pa magbukot kadiha, kay hayahay pa imo kinabuhi. Daghang lingla og daghang haylo. Mga minjo daghang lingla og daghang haylo. Kung bitaw kitong magkasal ko usahay, usa sa mga problema karon sa kalibutan, kini bang mahimot ang occasion of sin, tungod kay dili bitaw tarong o sininaan. Mahimong occasion of sin ang atong kaugalingon, mahaylo kita. Imbis nga ang atong pagsimba, malangit ta, mamaot tinon atong kabuhi. Magkasal bitaw ko again, so na ubang sinuutan, pastilan. Labi na ng usahay ng mga destination weddings, balik pa na sinuutan uban, kusa nakakasal ko, mura rajon o gananay panjo, bagi bugkos aning dughan. Unya kiniray kitabunan ning duha, kining duha ka dughan. Abli ang tijan, dapit na yung marag pusod, nga marag tubo-tubo, nga wang opirahe. Naglikod po, abre. Nakitang pare, ngay nagutan ng atubangan. Sige po, wak na mo ko kapamilo. Paso sa magray-manom ni mura makog nalibat. Kasi ko hunahon na kay nagutan ng atubangan. Makog nalibat ng saon naman ha. Mo itong gihimo, sige ko hangad-hangad sa langgam. Nagkamang alansijan atong simbahan ng lupa. Lupa na to sundo na ho. Pero hindi lagi ko mawa ba sa focus. Kaya ako gay pare. So sinigtanaw po na sa libro, kaya di na po ko kahinomdom o na kaduhan na ba ito kung amahanam mo. Sige na po ko pakli-pakli. Matay ni lingla ba? Magbantay sa taan ng lingla. Mga ka mo mga minso din daghan po mo lingla sa inyong kinabuhi.
Mo mga asawa, kamo mga asawa nga nanay inyong bana, adya mo sige pasiksi aning simbahan. Adto mo pakigo sa inyong kwarto, kay tuwa dito na inyong bana. Adya din he. Oh, na magpakigo mo nga inyong sinuotan bito na murag blouse nga ngaibot. Ngaibot magkuwag gamay, murag ganihit og tila. Adto mo pagpasiksi sa inyo, kay tuwa to inyong bana, bahalag maghalhal o maglaway na inyong bana, kay inyo man ang bana, di man nasa, kay minjo mamo. Adyaw sige, pakigo anong simbahan, kay mo na makalingla o makahaylo sa uban. Paningkamot, nga makasuod sa sigpit na pultahan. Amen. Dahil ko ng Diyos, nga sa kanunay mitabang sa atong paningkamot, na makasuod sa sigpit na pultahan.